dila o kamot? Kung sa ganahan mo, taas or mubo? Hala! So may ganda gusto na alita diri karon sa Talisay City kay mang-interview may para inig ka February 14 pa ho, di ba? Yes, of course. Ako na si Nelben guys, aka Bagets, pero Nada mi diri sa Talisay guys nga. Mag-interview mi sa mga tao diri. Happy naman February 14, so go. Next. So, sad kay balik mo to ko wa may klaro. Ari mi din sa T-Park kay ma-interview mo yung mga single og taken kay maabot ng karong Valentine's Day. Taking. Let's go. Next. so syempre guys, ay happy naman 14, mangita sa tagbukon. Okay, next. So karon, wa ada ka istorya, manchik sa ta. Ha? Oh, pang-interview ta karon guys ha. Darana na sila nakitaan. Nakauyab wala. Ay, wala. Kung makauyab ka, unsa ganahan mo, taas or mubo? Taas! Anong taas man? Wala kay ganahan man ko og kanang mga tag-as. Tag-as. Anong Unsa importante sa duha, dila o kamot? dila? Anong dila man? Ambot feel na ko kay mas gilok. Ako pangutan na about ni sa kaon ha. Kung mamainit ka, kung sa ganahan mo kanon, bingka o budbud? Bingka. Anong bingka man? Kay masami man kaysa sa budbud. May pastok gamay. Kinahanglan paspason na nimo istorya. Okay, paspason ra nimo tubag. Pili ra ka. Okay ra? Try na ko. Guwapo o butan? Butan. Taas o mubo? Taas. Hotel o balay? Balay. Money or sex? Money. Tiyanak o anak? Anak. Buwak o buak? Buwak. Ganahan nga posisyon? Hala. Cowgirl. Reverse cowgirl. So, daghang salamat ha. Kita kay pangalan to? Azi. Wa kay uyab no? Wala. So, wa kay lakaw lang February 14 day. Wala pod. Pwede ba tika makuyog inig February 14? Tanang sana ko sa schedule ya kay puro na ba ka tuog. Kay malindang tatag buwak ba? Ay. Sige, go. So maayong adlaw tungod kay hapit naman ang February 14, mang-interview mi. Unsa may mas importante sa duha, dila o kamot? Ha? Kuan, kamot. Dila o kamot? Kamot. Kamot. Oh. Kaya mga kuan mga give and receive ano ba? Nahan mo, bingka o budbud? Alam mo, ini-influencehan mo yung anak ko. Kuan oy. Budbud. Budbud. Nga naman. Walamay man. Walamay man. Ano man sa kan, mamainit nga kuan. Pastok ta. Imuha ni. Guwapo o buutan? Butan. Taas mo po. Move taas. Hotel o balay? Ang hotel. Money or sex? Sex. Money. Tiyanak o anak? Anak. Buwak o buak? Buwak. Ganahan nyo nga posisyon. Wow, yan na eh. Kumatog ba? Kumatog. Kumatog ka ng kadagad. Tama na eh. Sige pangalan mo te. Chowi. Chowi. Kung makauyab ka, unsa ganahan mo, taas or mubo? Taas. Mubo. Taas. Mubo. Taas. Kung mamainit ka, unsay ganahan mo kanon, bingka o budbud? Bingka. Fast talk ta tayo, fast talk ta. Guwapo o butan? Botan. Taas o mubo? Taas. Hotel o balay? Balay. Money or sex? Money. Tiyanak o anak? Anak. Ganahan nga posisyon? Sa makatog. Higda ra.
Buwak o buak? Buwak. Okay, salamat eh. Ano ba kayo uyab, ma'am? Wala. Lingkod ko, mama. Na kayo uyab, ma'am? Wala. Pwede manguyab ang... Tanti sa duha, ma'am. Dila o kamot? Kamot. Ano man? Kamot. Wala lang. Aganahan lang ka na. Oh. Aw, pwede pati ka makuyo inig February 14, ma'am? Dili. Sakit nun, para akong tanga. Ano man, ma'am? Wala lang. Dili ba? Hindi ba? Ay, manindahan to tagbuwak ba? Sige. Pohon. Mm. Pastok lang ta, ma'am, ha? Kanang paspas lang ang tubagsad. Gwapo o botan? Butan. Taas o mubo? Taas. Hotel o balay? Hut. Balay. Money or sex? Mani. Buwak o buwak? Buwak. Ganahan nga posisyon. Wala. Matulog mo na siya, ma'am. Ay, magtakilid. Kasi kay pangalan to, ma'am. Marie. Salamat ka sa interview, ma'am, ha? By Kads TV din, ma'am. Sige. Salamat. Sige. Okay, shout out, ma'am. Sige na kayo ganahan shout out. Shout out lang sa akong kuya. Kuya. Dave. Kuya Deb, shout out. Hala! Sa Valentine's Day. Kung makauyab ka, unsay ganahan mo taas mo mo. Nga naman. Siyempre, ang nindot manggod taas ko. Bubya. Okay, next question. Unsay importante sa duha, dila or gamot? Okay. Next. Kung mamainit ka, unsay ganahan mo? Kanon, bingka or budbud? Siyempre, budbud. Nga naman. Kami mo budbud. Okay, next, fast talk. Guwapo o butan? Siyempre, budbud. Taas tumubo. Taas. Hotel o balay? Siyempre, balay. Kana ko anak? Ano? Buwak o buwak? Ganahan nga posisyon. Hostel na lang, Brad. Next. Sige, pangalan mo? Hi, my name is Jane. Salamat. Salamat, ma'am, ha? Alam mo ba kung paano